Nasubo apan suportado gihapon sa usa ka Davaoenia gikan sa Compostela, Davao de Oro ang iyang bana nga taga Lithuania usa ka nasod sa Europe nga mag-volunteer sa Ukraine tungod sa gyera nga nahitabo karon human sa pag-atake sa Russia. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Belinda Petravicius, 36 anyos, magpito ka tuig ng minyo ni Simonas Petravicius, 39 anyos, usa ka Lithuanian. Gisaysay niini nga ayha pa man nahitabo ang full-scale invasion sa Russia. Nagpahibalo ng daan ang iyang bana nga andam kining mag-volunteer o galing magbaton og gyera. Gibutyag ni Belinda nga matod sa iyang bana pila usab ka tuig nga nasakop kaniadto sa Russia ang Lithuania diin hurot nga namatay ang iyang ancestors nga mga tribo sa Samogishan. Pag istorya na mo via messenger, so na-istorya siya na ana lang siya nga sorry kung dili gid mo undang, mulakaw gid siya kay madto gid siya, matabang gid siya kay kuan. Reaction ako syempre, naglisod, syempre kanang nalibog ko nga najuday tao nga no ka patriot nga bisag ang own family niya pwede niya i-sacrifice para lang sa imuhang bansa, all for the love of the country. Gisulti sa iyang bana nga dili niini maantos nga dili motabang sa apektadong mga individual sa Ukraine diin bisan mga minor de edad may barog na usab karon aron depensahan ang ilang nasod. Ang Lithuania tapad ra sa nasod Belarus nga border usab sa nasod Russia ug Ukraine. Naglaom karon ang Davaoenia nga mahunong na ang gyera sa maong duha ka nasod. Diin matod sa usa ka analyst nga si Professor Clarita Carlos sa interview sa DXDC RMN Davao nga dili lang Pilipinas o ang Asia ang apektado sa pag-invade sa Russia ngadto sa Ukraine kundili ang tibuok kalibutan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.